Mayong adlaw kanyong tanan nga mga suking paminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Adonis. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Narcy. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Santican, Danau City, Cebu. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Adonis. Hey Donis, sorry ta na. Asam tam nuroy bay? Ato tas pikas barangay kay naay dance contest dito. Ay di, ang tingali ko bay. Naunsa naman taon gay. Nalimot ka nga dugay na kahit ang way lingaw-lingaw tungod sa COVID. Sige na, manuroy ta. Tara, dagan chicks dito. Kisa may kaubo na to. Ato ra kong mga barkada ko. Asam sila? Moderitso na sila dito sa Kalingawan. Sige na, ato na ta. Ha? Ato ta. Sige, wataw ka diyot kay magilis ako. Binungi ka mong suroy, Bedonis. Hapit gay na, di mo puyo gani. Akong gipugos ay. Kapoy mo ko bay? Ay, kami kapoy, eh. Yung lingaw ta, ngay okay na panahon to. Oo, yun. Nya, samtay ni. Sige, tagsturya ini. Mananaw ka na kalingawan. Ayaw sa mo panood, duwat ako ninyo. Ha? Duwat ako ninyo kadiyot kay napoy kuhaon. Kung sa may kuha ng bay? Basta, duwat ako ninyo. Mga chicks na gining gikuha mo. Unsa mo rin pagtuon mo ba ha? Abi na ko mainom. Bawal ang inom nato naunsa mo ka? Ay, ila-ila sa din mo Ako ni mga igagaw. I'm Adonis. Jane, Ay kay Mayo og manood na ta kay hangkit na magsugod ang kalingawan. Adto na lang mo tiwas og istorya sud ha. Kuha pa sa to si Jane da. Di naman hinuko. Nagsam ko di mo mahimutang. Di na sad siya mawa sa kunahuna. Ako kunong suwayan og stalk be. Uy, hala. Ni friend request mo din siya na ako. Ako ning i-confirm be. Mo ba? Nagkaamiga din mo sa akong igagaw? O bay, nagsige na may chat-chat. May noon. Okay naman ka kung mag-auyab eh. Okay kayo. Musta Jane? Okay ra, papaghapon. Ana, good. Nanawag lagi ka? Ay, gila, ay, magod ko, maong nanawag ko ni mo. Oh, maudi ay. Unya, unsa may ato nimo ron? Walang. Stress-stress niya lang ko ta. Unsa may gusto nimo? Nga mag-istorya ta ko to buntag? Uy, ayaw, sab. Pagduka mo sa daan na sa eskwelahan. Bitaw, Jane. Nalipay na ko nga, nagka-friends na. Ako sa Don. Nalipay ko nga nagkaila ta. may kita tagaw. Oh, nga naman gaw. Wala ka maibog ni Jane? Oh, ha? Nga naman? Ningon magod siya ngay, namigara ko na ng imuha dito niya.
Um, Ako pa ni mo, no? Panguyab pa ni mo si Jane. ha? I love you, Jane. Adonis, May chance ka kunin mo. dili ko sure. Ha? Oo, unsay dili sure. Dili ka musugot ako? Tanawon lang. Oh. Jane, dugay-dugay naman gikong nanguyab mo. Musta naman? Paabot lang gud dun. Kung kanus ka nako sugton. Oh, ha? Magpaabot ko kung kanus ako ni musugton? Oo. Kay kung tinuod gud nga love ko nimo, makahuwat rigid ka kung kanus ka nako sugton. Ha? Dili ko eh. Ha? Dili ka makapaabot kung kanus ka nako sugton? Surrender na ko eh. Oh. Kung wakay gusto na ko, di na ako mamugos. Oh. Kuan dun. Kung sa man, Oh. sugot ka na ko, di. Eh kung wadyo kay gusto na ko, di na ako mamugos. Ganahan man kukunin mo. Oo niya. Sa man, iyab na ta? O Adonis, uyab na ta. Pakipot ra di ay ito. Nagigaw? Uwa pa na ko, ina nga, surrender na ko. Di yun ko sugdon. Ay, maayo doon. Kaya nagkauyab na mo ni Jane. Good luck sa inyong relasyon. Salamat ka. Kumusta kuya? Nga nung gunta ko nga nagkuyam ka na ko. Nga iyab man ta. Ganahan lang ko. Ha? Gusto ko nga kuya nga ako itawag nimo bisag uyab ta. Oo niya, ako. Ang samay akong itawag ni mo. Lain sa kayo mag-ate ko ni mo nga manghudbi ka na ko. Pwede ra og mag-Jane lang ka na ko. Mag-Jane ako ni mo. Sige. Jane. Ugma ba? Birthday man ako. Ubani ko nga musimba, ha? Sure. Happy birthday, kuya. Salamat, Jane. Unya, asa man taron human natog simba? Manuloy na lang ta. Sige. Nga ni? Nga nang gi-unfriend mo ko ni Jane? Kung sa may saan ako niya? Sorry kayo, kuya, nga gi-unfriend ka. Nga nang di ka? Kung sa di akong saan mo? Wa. Unya, nga nang imo mong gi-unfriend? Ako lang gisuwayan kung mangita ba ko nimo. Kung mingaon ba ko nimo. Jane, Og ako nasuta nga mingaon gyud ay ko nimo, kuya. Love gyud ay ka nako, kuya Adonis. salamat, Jane. Kuya, asa day ka? Naaramo ko diris bay. Nagbuhat sa akong mga projects. Tagsara man lagi ka mag-online. Pasensya na, Jane, ha? Saon, busy mood kay ko. Maong tagsar ko maka-online. Mao ba? Abi na ko gimo na kong gikalimtan. Ha? Kalimtan yun. Di na mahitabo eh. Sige lang, kon. Mahuman na gani ko sa akong mga projects. Magkita ulit, ha?
Salamat ang kinahuman na gusto kong mga projects. Manawag na ko ni Jane. Kay manuroy mi. Di am di message si Jane ako. Pangita na lang uglain kaya kanang deserve good sa imong love kay di kita para sa usag-usa. Unsam ning im chat nako. Jane, unsam to yung chat ako? Oh, sorry kuya, pero makikbuwag na ko nimo. Oh, Jane, ngano man eh? Usa may usa nga makibuwag mo ako. Wa kay sa kuya. Ang ganong imong bang buwagan, ha? Nagbalik mi sa akong ex. Unsa? Sorry kuya, pero mas mahal na ko ang akong ex kay nimo. Huwag magbuwag na lang ta. Kasakit ng ibuhati mo na ko, Jane. Sakit kay ni. Atong uyapat ang duha Pinangga kaibigan Gibuwagan ko ni Jane kay nagbalik sila sa iyang ex. Sakit man, pero kinahanglan na akong move on. Sa pagkakaroon, ni-focus na lang ko sa akong pagskwela. O, dili na lang ko to. Dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.